Mga biktima sa linog sa Northern Cebu nanawagan og hinabang sama sa pagkaon ug tubig nga labing gikinahanglan nila karon. Samtang Presidente Bongbong Marcos Jr. miduaw aron mga musta sa sitwasyon sa mga residente. Sayranta ang detalye sa report ni Nico Sereno. Mabata o madagko man, parehong nag-atang sa kadalanan. Kini ang mga eksena nga musugat sa mga mubiyahe paingon sa norte nga bahin sa probinsya. Sama sa barangay Ilihan sa Tabogon, ngadto na sa Bugos City nga naagian namo. Dala ang ilang mga handmade nga karatula nang hinaot sila nga hunungan sa mga sakyanang nangagi nga nagdala og relief goods. Kun muhunong man, magkapuliki na og ilaha kining tapukan. Ang kinanglan mo karon bugas ug tubig. Kung may mga trabaho sir, way trabaho among bana. Yes, kami nang need me. Ikan sa paglinog, wala ko'y kwarta, wala ko'y bugas. Muna nang inahanglan, ko bugas, buntag pa ko diri, buntag pa mi diri pinabot. Bugas, tubig, kung naay kwarta mo tonol, dawato na mo. Ang uban nga mga residente, gipanglaray na sa daan ang mga container sa tubig sa panghinaot nga dunay mutunol o bumbero ba nga makasahod niini. Kung walay tubig sir, dili ta kaliyok. Bugas og para kilis sa bugas. Makaluto ta para kaon sa tong pamilya. Hugas sa plato sir. Nya usa pa sad sir, duha na mi kaadlaw walay ligo, init na kaya mong lawa sir. Kaganihang buntag, personal nga bibisita sa Bugos City si Presidente Bongbong Marcos. Usa sa giadto niya ang nagusbat nga Bugos City Hall. Mihimo ang presidente og briefing kauban ang gobernador ug mga mayor sa LGUs nga naapektuhan sa linog, ingon man mga cabinet secretaries. Naki-update si Marcos sa estado sa trabaho ug sa mga gihimo sa matag ahensya. Sama sa pagpangumusta kanus ang mabalik ang kuryente ug tubig sa mga residente ug nangutana sab unsa pay gikinahanglan sa mga apektado. Dugang tent sab ang iyang ipaapod-apod. Gipapaspasan sab sa presidente ang pagtrabaho sa mga infrastruktura nga nagusbat labi na sa ospital. Bogo will have electricity complete for the entire city by the end of today. Bukod pa doon, yung dinaanan naming ospital na nasa labas pa lahat ng pasyente, ang DPWH nakapagpadala na ng mga engineer, tinignan yung ospital at ngayon clear na nila, safe na yung ospital, pwedeng ibalik sa loob ang mga pasyente na. Bisaad ang presidente padayong mutabang sa panginahanglanon sa mga biktima sa linog. Nico Sereno, Balitang Bisdak.